Oh, Miracle. Dudes Torta, tara na! Ato siyang suportahan! Yeah! Thank you very much! Salamat! Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta. Mga dudes perti na kong mahaya o guula. Kaya nang delete ko sa ako ang mga videos. Huwag ko kabantay nga naapil ang among video ni Jomar sa amo ang dula nga tuslok mo, tagna mo. Ako na lang ipakita ang amo ang itsura. Tara, hinaot-unta. Malingaw gihapon mo ani amo ang drama. Tara, dili lang sa Dudes Torta. Kaya naman sa kinawagan ng ganing itsoon sa Korea ganing katong bayot. Basta Korean na. Ay, mga public. Wapang dyan. Oo naman. Madugay ang pamilok. Ang mapildi o ang mauna ang pamilok. Pildi. So padugay daw mig pamilok mga kadudes ang kuan na ni. Pag mapildi gani siya is ano sa may kuan na ni? Ha? Pag mapildi. Lipsikan. Sa punishment. Sige, sa punishment. Mapildi on sa punishment. Sige. Kuan. Butang mag lipstick. Lapuno no lipstick atong now. Mapildi. Pisuay. Pisuay o. Pisuay itlog. Sige, pisuay. Pisuay ha. Pisuay itlog. 100 bayad. Bayad 100 ha. Sige. Sige. Bayad 100 din. Wala mo kay kwartas wala din. Eh, sagana kwartas pero bayad mo siya mo. Pero kaya dami pamilok niya mapildi kay baktas daw ulit pa din ipaliliw mo. Wala 100. Bayad 100 daw mapildi. Or ang unang mo katawa siguro lang. Ang una mo katawa daw kay kuan. Sige, unang mo katawa. Kanang pakuanan tagang mo katawa. Ang una mo katawa kay Pilde. So unsa may ano sa 100 pesos. 100 pesos. Alibre Jollibee ugma. Mga kwarta, mga kwarta juga ni mga kadudes. Una mo katawa. Kat. Yeah, una mo katawa. Bayad. Siguro kayo diri ba? Pilde ko. Bayad ka. Bayad lang kung manguliksyon sa business. Thank you for watching manata. Guys, pasayloan namin muamilingaw. Thank you for watching. Wala daig tissue. Ano lang kami lamos? Wet ka? Kanang wet? Yung mga ito kay yan. Hindi ka mong lamos. Sayang mo, wet din. Sige. Hantod sa sunod na to nga mga dula, mga videos kauban si Jomar Cercado. Abang-abang di mo mga kadudes kay karong Martes mag-adventure mi sa ilang bukid. Wow. Manguha mi og butong tapos mangita mi og batod. Kailan mo og batod mga kadudes? Atong mo kiay mi na. Kailan mo og batong nga ay batong. Kailan mo og batod mga kadudes kanang mo ano kani mo kiay ba sige. Di ko ka ba? Ang batod ay sa lubi. Dili, magpaano daw siya. Basta. Ay, itour ko niya sa iyong bukid. Wow. Natata sa ako ang farm. Wow. Sige. Mato may siyang farm tapos mato may siyang masakan. Niya, manikop mi dito. Wow. Mga miglinta, mga dubulan. Sige. See you next video sa pagkakaroon. Thank you for watching. Bye-bye. Meanwhile. Thank you very much. Jomar. Thank you. Mga kadudes, nang hilamos na si Dudes. Mar. Uy! Siya kay nikalat. Mara nagigurot daw.
Resulta ng kabuang. Di matanggal sir eh. Ay mo kay Pinkless na kayo ka. Mag-isa ko excuse. Yeah. Hindi mo ano. Wala pink na ka. Mag-ano na lang ko. Karon mga kadudes, murag Pinkless na kayo aping resulta gani sa lipstick nga among gibutan. Magamit mo na yung lipstick kaya ako na naman. Oh, pag-unsa lang. Lipstick na ko. Wow. Kadaot din na din. Imong lips. Ambot. Kadaot na daan. Hindi, namin yung ay, master. Ikaw. Sure na, matatanggal na. Matatanggal ani? Try lang. Sa mga wala pa ka-subscribe, diha ang dapita. Subscribe na sa Dudes Torta. Please like, comment, and share. Dudes Torta. Tara na! Ato siyang suportahan. Yeah! Thank you very much! Salamat. Meanwhile. Okay, shoutout diha sa akong gwapo barbero. Si Mr. Joaquin Machete. Kidagan kayong salamat sa imuhang support, kid. Okay, shoutout diha sa mga volleyball officials sa volleyball tournament sa Governors Cup 2022. Good luck sa atong championship game karong May 28, 2022. Okay, announcement sa gusto mo tan-aw sa atong volleyball quarterfinals magsugod na karong May 17, Martes. Ang atong dula Tuesday, Thursday, and Saturday. So kita-kits in the championship karong May 28, 2022. And shout out diha sa Laksod family. I miss you. Gaga Carbonell and the whole family. Jerson Ordanel agban sa iyahang tibuok pamilya. Sa kanus na punta maglaag. And shout out to sab sa akong pamilya sa mga SK Chairman Batch 1996 to 2022. Kita-kit sa ato ang reunion. Shout out diha sa mga players sa Santo Tomas, especially sa ilahang team captain Mr. Robert Galasio. Hello Bert, and good luck sa inyong next games, and regards sa imuhang mama, Ma'am Ligaya. Hello ma'am. Thank you Bert sa imuhang support ug sa imuhang team. God bless. Sa tanan akong mga followers, thank you very much. God bless everyone and mabuhay. Human sa among pagdula ni Juma, sa tuslok mo tagna mo, ako nalingaw kaayo. Na-erase man among mga video, apan among nawong mura nagmulto. Kay kung dili nimo matag na ang gituslok, bagisan kag lipstick nga pula kaayo. Apan lingaw kaayo mi arang kabibo, walay makadisturbo dinhi sulod sa kwarto. Maong dula pud mo, mga amigo. Yomar, thank you. Hantod sa sunod na to nga mga video. Sabay ta, mananaw ta, dinhi lang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone.